Hello? Asa naman ka? Ala, ganihan ako dire. Sige, kung pangita ni mo. Bitaw, ako sad, gimingaw ko ni mo ba? Ikaw, gimingaw ka na ako? Banda kita kita na to ha, di ka magkuhan ako ka ng maglambing-lambing ba ka ng kasi mo dikit-dikit ako kabalo nagug ka. Di, nahan ako diri ay. Oh, mao lagi ni. So, barangay boto. Baho. Mao lagi ni. Mukha na bi ko dito unahan. Hindi. Ito ka nang ayaw pang hinawayaw, makakita ka sa kong personal ha. Di ba kay ko gwapa? Dito sa kanang Facebook kay filter ba ito, nagpalaban ako filter ba. Pero basta ha, ayaw dagan ha. Ito ako sa kanang bisag sa Facebook pa ta nagkita ba kanang na in love na dito ko nimo. Mabit ta nakikita ko nimo ba. First meet na to ba kanang dapat enjoyin jud nato ha kanang mulitag kadlawng dako nya na lang. Oh. Susuy ayog ko uy. Okay ra lagi. Okay ra. Basta kay magkita karon ha kay ari na bi ako. Nanghulam bi ako plite para lang nimo. Sana all. Lagi, oy, okay na lagi. Bahalag unsa pa na imong naong o unsa pa na imong gisulod. Boy, wala na problema nako. Oh. Misasay, gwapa gud di sa gwapa, oy. Unsa man siya, oy? Sakto lang. Akong gisulod. Color blue. Nya ang ako nagpajama ko nya red color. Ikaw unsay mo sulod? Ay, secret pa, uy. Tama ba? Unsay mo sulod? Abot na ta dito sa balay. Balay? Asa dapita ba? Susoy na nasa na. Nasa ka na ni Agi. Okay, madunggan ko nila ba? Asa dapit ba? Susoy na pa siya pa surprise, uy. O, sige, basta. Kabalo na ka. Unsa kong sulod, ha? Blue ang gisulob na ko sa pambabaw. Sa ubos kay red. O nya, nabugong ko ha. Sige, padaw na ko. Magkita na dyan. Oh, ako sa doy, gimingaw na kay ko nimo eh. Sus, nakita na ko nimo personal ba. Sus, kandam dyan na imong imong bao bagat kit-kiton juga nagmayo. Oh my God! Wow! Oh, isa ako mauwaw biya jud ko kay dili biya kay ko gwapo. Gwapa kay ko oy, kita ni ka sa Facebook mo gwapa kay ka. Ako jud kay ako okay. Kuan mo gutugod kitong katong wala ko nagsig kapas mo ba. Kita wala bitaw ko nag-joke bitaw dili jud ko gwapo bitaw. Bisin hinon nga ako dili jud ko modagan og nimo oy. Yung taw modagan ko. Bisin ikaw siguro modagan ka palayo siguro nakita na ko. Bantay bitaw ha. Unsa gisulod nimo? Ako ha? Secret to na para bibo ba? Nya di jud ka mo kuan ba di ka mo kanang modagan ba? Para makabantay pa ko. Oh. Excited na kay ko eh. Sus ndan. Oh kanang dito lang dito ha dito lang tong gisabutan na to ba? Nga balay ba? May balay ba? Antay ha? Ay ka? Sige na nagpalayo ko diri kay namo koy mga kaila na ko uban nagsige istorya niya ni palayo ko kay madunggan niya tabang niya. Mabatsi lang ko diri kay makikita biya ko nimo unsa sabot na biya ta. Ha? Sige untay ka basta kato na dito lagi sa to sitio buto ba? Baho ba? Ato ba? Sabi niya siya. Dito ha. Kay ako ning sibata na dito ko largo mananghid musibat ako luyor ako. Ha? Sige bay makita na ta kay dami na kayo basta mo na naman nirubuhay to largo ha. Sabot na biya to. Muhag kiss niya kanang basta kuno na ka. Kitso na ha? Aw ba? Ko bala lagi bayad lagi problema. Ato tikan ko. Anak ako game. Bye-bye. A few minutes later. Kay nayar ba sa signal? Makontak Siya, uy. Yun.
A few minutes later. Agak nataga ko. Grabe, rubuhan ba yan ah. Sige lang, lami man. Hello? Ha? Oh! Dili ikaw? Ituloy! Hello? Uh-oh. Ha? Kinsa ka? Hindi ni ikaw. Love! Oh, Asa man di dapita mo na? Di magkamasultiun sa inyong sulubon ko? Nasayot na ako! isa padung na ka? Ha? Isa ka na, isa ka. Miss, pasensya na. Sige na, oy! Sorry, miss. Sorry, uy! Sorry kayo! Sorry, wala di ko na kayo ba? Abi mo ako! Dili ni. Iyak ka! Sorry. Sorry man eh. Sorry kayo! Wala na ba akong uyab na. Wala ba talaga? Uy! Ikaw di ay. Kinsa ni? Oo, kayo ba? Ikaw! Ano ka? Ay, nandiyan ako kay... Ikaw to! Ikaw lagi to akong kabidyo ko! Gago! Kisa man ni? Sorry kayo, Misa. Ito, manggula ko ng siya akong uyab ba? First meet manggula mo niya. Mamaoram din sila ginawang di eh. Hindi mo, ganay ka uwab yan eh. Adi! Ay! Ay, di, nagtuom ko. Sorry juga kayo, miss. Kaya pag smile ako, ni smile man sa siya. Ingon biya ka nga. Nagmagkatinutukay ta. Largo, birada. Ikaw, Joy, klaro ninyo. Ay! Naingon ng asir. Okay, ito. Nga, pasensya kay miss. Wala sa kunin. Kapila lang naman din yung nabuhat. Yung pag-uhip ay, pero... Uy. Nakahikapay namin sa amo ah. Di na kong dawat ni mo. Ha? Ay, kay nandun na tadi kami tapon. Naapon, asa mo sila? Ako uyab, dili mo magkita sa barangay. Boto, ako. Ya, abi na ko siya akong lab. Pasensya jud kayo. Awa pala mo to katawagi akong lab oh. Pasensya kayo kani. Oh, mao na tawagi. Hello. Oh. Ikaw kamit apa ning babae? Kani? Kita na lang mag-meet up sir kay kanang humana sila ha. Asa ka dapit? Sige, araon di ka. Humana sila. Kita na pagka dyan. Sige, anak ko, bye-bye. Humana. Sama. Iwas na lang tayo. Bye pa. Murah. Sisa. Ayan, yung pala yung nag-i-focus na niya ito si Sanel. Ano, dinawag di ba kapatulong? Dito sa... Ay, sorry ka. Ingat, sorry. Dali, balik. Sige.